Sa unang adlaw pa lang nga nining tuiga, dulan sa 400 na ka mga recovering drug dependents ang way duha-duha nga nipaubos sa drug test. Upat kanila nagpositibo. Ang report ni Marie Dumabok. Usa na sa nipaubos sa drug surveillance screening kining 52 anyos nga inahan kinsa ni angkot nga sudyod sa kapin 20 ka tuig siya nga nagumon sa ginadiling drugas. Gani na priso pa siya netong 2016. Peer pressure. Barkada nimo. Palit ako rin palit. Pag pirmiro da sa barkada, human ako naging palit. Usa siya sa naka-avail sa plea bargaining agreement ug nipaubos sa programa sa Talisay City Outpatient Rehab and Aftercare Program. Sige naman ko ka-rehab before niya, wala akong gini-effect. For me, kanil siya pinaka-effective. Wala giayo. Mura gid ma'am. Wala gid say nya lisod ba kay undang kung wala bito kay mga peer group, mga ngani ba, mga rehabilitation. Si Ingrid, usa sa 44 ka mga babaeng nipaubos sa drug screening ganihang buntag. Ang kining gihatag nga drug surveillance screening alang sa mga surrenderers ug sa mga ni-avail sa plea bargaining agreement ang libreng gihatag sa kagamhanan ug mandatory kini matag human sa mga dagkong okasyon sama na lang sa Pasko, New Year ug mga fiesta. Gipasabot ni Dr. Ray Cesar Bautista nga pamaagi kini sa subsub nga pagmonitor sa ilang mga pasyente. Christmas, New Year ug kuanra. Christmas, New Year ug pistas Talisay. Kuan na siya ato na siyang gitan-aw nga murag trigger occasions ba. Ma-trigger sila nga kuan, so ang purpose ani is deterrence. Giisip na nga dakong kalampusan nga sagatusan nila ka mga pasyente. Upat lang sa mga pasyente ang nagpositibo ganihang buntag. Ang consequence ani ug mo positive ka, back to day one ka. Maura na we will not drive you away. We will still help you, but you'll have may consequence gid siya. Dili lang Talisay no nang ni-avail sa ilang programa apananaw sa gikan sa silingang mga syudad ug mga lungsod. Uban ni Renante Quiñones, ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak.